Magandang di sinubuanong binisaya. Mga bata, karong adlawa, ilhun nato ang mga pulong nga nagsugod sa letrang B. Letrang B nga dunay tingog nga B, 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 bola. B, B, butiki. B, B, baso. B, B, baka. B, B, balay. B, B, bulak. Mga bata, unsa ganito ang mga pulong nga nagsugod sa tingog nga B? B, bola. B, butiki. B, baso. B, baka. B, balay. B, bulak. Karun, atong ansiran ang mga buluhaton. Buluhaton 1. Pangitaa o kulayi ang mga letrang B. Go! Karon, balinta sa buluhaton 2. Butnid check ang mga pulong nga nagsugod sa tingog nga B ug X ang wala. Go! Tama ba inyong mga answer, mga bata? Very good! Karon, atong uliton, kini sa letrang B nga dunay tingog nga B, B, B.